Man tayo ti hakpat. Pangontra ti lamiis sa panawon. Hindi lamiis, pabara. Nabara, palamiis. Pagsabaw tayo. Dati kangkong kan petchay. Sa dati bihon. Dati kongko na di nga balay ti ansisit. Bing tayo. Kumkumpet ti pa. Tayo ti mangga. Balim gayam kanan. Dati di ka mo dati. Baka takyan sisit dayay. Oh shit! Ay kabil tayo amin dati. Ay pag mo amin nun. Sayang. Bayadan data. To'y lambda, to'y lambda. Sauce. Di masal. Pasensya kayo nga anak. Eskwila kayo tumag gani. Ito di sauce tayo. Butter. With chili. Ito di pagsyatan na no work from home ti trabaho. Maling karumwar nga pamangan. Sasahod ka nga mangmangan.